Pero sa gihapon ako naghandom kanunay nga uban sa tabang sa Ginoo kamo usab malipayon kayo dito. Amen. Ako ring bahin karon ining kabungtagon mao ang kumusyon ang pagpadasig sa matag usa ka nato. Although naglibog ako kung say ako ang nabalok sulod kabiyan kog sirulat ani unya mura og nalibog kayo kung unsag yung pulonga kung danon pero ang Ginoo ray masayon ining tanan. Yang tanang pulong iya aman wala man tay atoa. So kani pulonga kung giuluhan kini siya og magkinabuhi kita uban kaniya. Kinahanglan di ay nga ang matag usa ka nato magkinabuhi ta uban diha sa ato ang manunubos. Muna itong gikinahanglan nga ato ang mabatunan ang iya ang pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Aron nga usab kita magkinabuhi usab nga mahisusama diha kaniya. Ato makita ang iyang pulong diri sa 2 Timothy 2 versikulo 10 paingon sa 11. Ingon siya, busa ginaantos ko ang tanang mga butang tungod sa mga pinili. Aron sila usab makadangat sa kaluwasan nga anaa kang Kristong Hesus. Uban ang himaya nga walay katapusan. Sa 11 ingon siya, pulo nga matinumanon kay kung nangamatay kita uban kaniya, mga buhi usab kita uban kaniya. So kita natay matinumanon nga kasing-kasing diha ng Kristo. Kung kita ugaling mamatay ta, mabuhi usab ta sama ni Kristo uban. Dako kayo nga pribilehiyo nga gihatag ni Kristo sa matag usa ka nato mga kaigsunan. Nga kining kaluwasan nga iyang gihatag walay makahimo ani. Ug sikinsa pang mga tawo sa kalibutan nga magsakripisyo, walay makahatag ni ining kinabuhi. Kaluwasan nga iyang gitanyag sa matag usa. Grabe kadako kayong gugma o kaluoy sa matag usa ka nato. So padayon ingon siya sa Hebro 1. Sinsya na kayo mga kaigsunan na kay practice na yung uklag-uklag ng Bible. Kinaaran mo kong cellphone niya. Sa diha kong cellphone ako, hindi na ko kayo mo touch na. Kaya siya pa, paingon na sa pagkadaot. Unang dugay na kayo ko. Okay lang, kung sabang sa ginawa akong panikamutan. Amen. Tingnan siya sa Hebro 1, versikulo 11. Sila mga wala apat ikaw magapadayon ug silang tanan mga daan ingon sa usa ka bistig. So kung kita daw sa gusto din na kung kita na ani Kristo kung mamatay mabuhi ta. Kung ang uban karon mga hanaong tanan butang. Kung unsa man ang kaanyag ang bulak malaya. Pero kung kita uban diha ka Kristo, kung mamatay manggaling ta udan ang niya. Ganun man, banhawon ta sa atong buhay na Diyos. Makapadayon ta sa pagkinabuhi. Dili ta mahanaw ng kalibutan. Munang, kung mga wala man, basta magapadayon ta, ugaling karon ang ato ang pagkatawhanon malaya mo gini, malawos mo sama sa bunak. Pero natay dako kayo nga gipaabot nga ganti sa matag usa ka nato. Kita magapadayon. Diyan kaniya. Ingon sa padayon sa James 1:18-19 tungod sa iyang kaugalingong kabubuton gipanganak kita niya pinaagi sa kamaturan. Aron mga himo kita nga usa ka dagway sa mga inunahan sa iyang mga tinuhan. So daw, iya kitang gipanganak mga kaigsunan. Aron mahimo tang mangunguna sa tanang mga pagbuhat sa kamaturan. Sa 19 ingon siya, sabto ninyo kining kini mga hinigugma. Kung mga igsuon, kinahanglan nga ang tagsa-tagsa mag-aabtik sa pagpatalinghog, maghinay sa pagsulti, mahinay sa pagka-aligid. Kita daw kuno magpatalinghog
diha sa iyang mga. Ingon siya sa pagpadayon sa 1 Peter 2, ingon sa mga bata nga bag-o nga tawo, mangandoy kamo sa mainit gayod sa walay sibog nga sambog nga gatas nga espirituhan. So daw, kinahanglan usab po dayta mga kaigsunan, mangandoy ta kanunay sa espirituhan. Di lang ta mangandoy sa atong lawas. Kay mga layos man, sige nga din na ang atong lawas, karon nga maanyag kaayo. O gwapo ta, ang bunga ta, gwapa ta. Pero kinintanan kung adton ta sa lubnganan, dili na ni nindot ta. Ang panteon ng tao nimo sa gawas, sa simbolo ni Jesucristo ka, grabe ka maanyag kayo. Pero ang sulong niya na, puro na mga. Unang kinahanglan, na dili ta managsibog sa espirituhanon. Ganun man, ang espirituhanon nga atong pagpangalagad mao ni makahatag natong kaluwasan, dili ang ato ang lawas. Amen. Unang diha ta munot mga kaigsunan, kung ugaling nagkaluya ang atong lawas, dili nato pagaluyahon ang ato ang espirituhanon. Aron kita magapadayon. Aron magatubo kamo sa kaluwasan pinaagi ni. Aron ako tang tubo ngadto sa kaluwasan. Kaya walay nang alagad mga kaigsunan nga iyang handom kalaglagan. Imposible kinas tao. Bisan gali og wala mahibalo sa kamaturan, pero ang pangandoy ni ana kaluwasan. Bisan tuod og kana iyang gikuptan na mensahe, dili ka maturan pero nangandoy na siya ang kaluwasan. Sa mga uban pa ng mga tuan, bisya, kana sila usab tanan. Bisan pa og sandi, sila nalagad kung sa panailangan pa na. Pero ang tumong tuyo na ilang pag-ana simbahan mao. Paunsa na kita mga kaigsunan nga nakabaton ta sa kamaturan nga pinasay sama ni. Atong paningkamutan mga kaigsunan nga ang matag usa kanato moy ang handom nga unya inibalik sa atong buhi nga Dios, kitang tanan magkahimamatay. Walay makulang na. Muni pinakanindot kaya nga saad sa itong Ginoo, basta kung magtuman ta, makaangkon ta ni anang iyang isaat, kinabuhin mo na katapusan. Ako, wala po masayod sa kong pagaling siyempre taas man pong panahon kay bata-bata ko magbuto. Kaya bisan niya sa akong pagkabataan karon na nahimo kong ng ligon sa espirituhanon. Pero niya wala kabalo sa unahan sa akong pagkatigulang na unang kanunay na hindi ampo sa dito nga hinaot inta karon sa akong pagkabataan hantod sa maputi ako ang buhok magapadayon sa gihapon ko sa pangalagan unang hantod kaya ako ang ginuhuna mao lamang ang kaluwasan wala may sakong kabulingon lang para sa kuha wala gibili sa kuha akong kinabuhi karon tungod kay pobre pa kaayo wala pong kuya mo munang samot na kay nakabaton ko sa pulong sa Ginoo. Munang ako ang gipaninguha nako. Mao na lang gid ang ako ang giunahuna nga mao na lang gid ang pagpangalagad, mao na lang gid ang kaluwasan. Mo ray nabilin nga chance sa kinabuhi. Nadili gid ako sayangan. Ulo tinuod lang namo kay kapakyasan gyud di man gyud ko maangkon nga may. Halos gali taga adlaw o oras dahil sa tuwang kapakyasan. Pero kanunay na ko ng gilood sa Ginoo na kining tanang mga kapakyasan nga mindangat sa akong kinabuhi karon akong gipangandoy nga o akong giampo sa Ginoo nga iya kini hawaso sa akong kaugalingon. Makaluyahon di man kita magkuha magigsunan after man kita kaluyan usahay sa pangalangan sa Dios. Ako ginaangkon ako labi na unay mga pagsulay nga dagkong pagsulay usahay makaingon ta ma-question ta usahay. Ano man po nga ang uban bitaw diha nga wala mga lagad. Ayahay man. Unang sa balay maghinuklog ko mingon man po si Kristo nga walay nangalagad nga haruhay. Unang mababawi ko sa akong una sa puno. Kung pingon sa Ginoo nga wa magdi makalagad niya nga kuan. Mahimutang ayahay. Wa agi man gitatang pagsulay. Pero dili ni mo makahimong makababag na tumakig sunan. Kung ato ang tumong og tuyo,
maulamang ang kaluwasan. Atong ituto kanunay ang atuang mata diha kaniya. Atong kasing-kasing ug una-una kanuna to itugyan nato diha ni Kristo. Kasi Kristo ray makakuan ning tanan. Makahatag og kasumparan. Ingon siya, padayon sa 1 Peter 3 bersikulo 15, kundili pagbalaanon ninyo diha sa inyong mga kasing-kasing si Kristo. Ingon nga Ginoo, saglit andam kamo kanunay sa pagtubag sa tanang mga mangayo kaninyo o katarungan sa paglaom nga anaa kaninyo. Apan uban ang kaagom o kinahanglan sa itong pagkinabuhi sa kalibutan, maangko na ito ng mautang ay ang ibilin sa tuwa nga papahimangno sa mata usa o pagpadasig sa atong pagpangalaga niya. So padayon siya sa 2 Peter 1:4 nga tungod ni ana gihatag niya kanato ang iyang hamili ug dako gayud nga mga saad aron nga pinaagi niini mag-umalambit kamo sa kinaiya nga Dios nun. Sa nalikayan ninyo ang pagka madunuton nga naa sa kalibutan tungod sa kaligkod. Ingon siya sa padayon sa 2 Peter 3:12 nga nagapaabot kamo og mga tinguha kamo sa tinud-anay gayud sa pag-abot sa adlaw sa Dios. Sa daw kinahanglan na puno ta kita nga nagapaabot magtinguha kita sa pagtinud-anay. Ang ato pagpangalagad karon di na to imong tiaw-tiaw lamang naman ang kaluwasan nga gihatag ni Kristo sa tuwa iyan ang gianto sa krus dili tiaw-tiaw na siya. Munang mga lagad ako nga tinud-anay mga kaigsuonan, no? Nga sa maong adlaw nga tungod diini ang mga langit nga nagadilaab magatunaw ang mga butang sa kalangitan mga tunaw sa hilabihan kainit sa siga. Ingon sa Juan din sa luksot sa Juan 1 Juan 4 9 dayon 5:14 niini gipadayag ang gugma sa Dios kanato nga gisugo sa Dios ang iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan. Iyan ang gipadayag mga Kristo. Aron nga mga buhi kita pinaagi kaniya. Aron ta mabuhi? Kitagan ta kinabuhi sa atong Ginoo pinaagi ni Kristo. Aron kita mga buhi. Ingon sa sa 5:14 o kini mao ang pagsalig nato kaniya nga kung mga ayaw kita bisan unsang butanga sumala sa iyang kabubuton siya magapatalin ko kanato. May lain kita magapangayo kanunay og tapang siya kaniya labi nastong kaluyahon. Ako yung ikon ko rin kung kanunay na akong ipangayo ka na bisan sa hindi makapangina ko sa panahon na ako nito kaya tinuod lang mga kaigsunan ang ato ang ultra dili sama na ito mawalay pa ang wala gitugot niya maulamang ang pagbasa sa una-una o pagbuhi sa mga patay meaning ang tanang butang kaya kay niya ilan kung maningkamot ang mga kaigsunan bisan sa daghang mga trials unsa pa nang maabot sa matag usa ka lang di kito kalimtan si Kristo ino pa niya ang gihatag niyang bugtong anak aron nga makaambit ta niini kinabuhi na wala ka tapos o dili matawag na kabutagon mga kaigsunan inaabot ta sa kanunay ang iyang pulong magapanalangin sa matag usa kini mga pulong nga hantod na siyang pagbalik ato kining mabalon. Amen.
Mo man yung mga gasa nga iyang gihatag kanadto. Ato kini mabalon sa matag usa kanadto. Mo kuno usab madayag sa atong pagkinabuhi sa kalibutan. Samtang kita nagapaabot sa atong mga lubos. Kung kinaot ang Dios magapanalangin sa matag usa.